Pinas Katoliko. Minus isa. Klaro na, tama. Alam mo, Mamasok niya si Kristo, tagalin na yun yung kalibutan. Minus lagi. Yun ka nga, taong matuod, mamatay madunot. Tao man tinuod. Minus agad. Ay, sa Aminos. How about the dili madunot, dili sa taong tinuod? Dili. Ha? Okay, ay sa dili pa dili madunot ni dati. Kanang lubong ni Monsignor Kamomo, kamo dili madunot so sabot na rin ka sa. Ako pa nila. Yung ka madunot man ka. Kung buta na, iitsa, di ba kayo makuko? Madunot doon sa gitkutan. Narawan mo na yung gitkutan, narawan mo na. Ang iyang lang, ang iyang. Patay ba? Di ba matay ba? Ang kulong, busbag sa mga matulog, di ba matay ba? Sige, madunot mo matay. Di ba matay ba? Tulungin mo matay. Di ba matay ba? Ang puti pa sa muna kung madunot, di mamatay. Mamatay, madunot. Sige, madunot, di mamatay. Bukan mo na, di madunot, di mamatay. Sige. Yusap mo na naman. Hindi kayo mamatay, di ka madunot. Ay, kaya ras, 5 minutos. Pamatudan ni Brad Carlo. Usa sa mga katulog field defender sa Displaza. Ang tao, Brad, si Cristo. Ano tao? Kaya ni Karon ni Brad, si Brad, ni Cleo. Ni Karon ni Brad, tao. Ay, Cleo. Dili matulog na tao, managing tao. Time start now. Una sa tanan, ayong gabi ka na itong tanan, mga igsoon. Diyan ni Cristo. Karong orasa, ang among gidibatihan karon ini nga akong katbang GP, God's People Ministry. Pagkita ko din akong katbang. Na iya kayo mi karon, iyang subakon ang doktrina sa Iglesia Katolika nga si Kristo matuod nga tao. Kay mandot patuno niya sa atong katbang naging ra kuno si Kristo. Unya usa sa atong kanag-isip affirmative, walay lain nga akong gitabarog. Nga matutuan ako si Kristo matuod na tao. Ano mingon ako matuod na tao? Kaya ang matuod na tao timati dunay sinuganan, dunay katapusan. Si Kristo nagsugod siya ni Maria sa iyang pagkatao. Wala mi maglalis mahitungod sa iyang pagka-Diyos. Focus mi sa iyang pagkatao. Una, nabasa ba sa Biblia nga si Kristo tao man? Una siya ay sinuganan. Una siya ay sinuganan. Sa Biblia na nasa Roma 9:1:5. Ningo sa Roma 9:1:5 na nailaha ang mga patriarka o kita sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Sa ato pa din mga igsoon, tinaw klaro kayo nga si Kristo sa iyang pagkatao naa sa kaliwatan. Kunya, kay may kaliwatan si Kristo, nagpaila ka na. Kasi Kristo tinuod din nga tao. Kay naa sa kaliwatan. Kunya, ikaduha, ang tinuod nga tao naa ba tinunahan? Nabas Biblia na. Mateo 1:18-19. Na si Maria nga inahan ni Kristo. Sa ato pa si Kristo doon na inahan. Sa ato pa si Kristo sa iyang pagkamatuod na tao doon na siya inahan. Ang saba. Kunya, ikaduha. Kay si Kristo, kay matuod na tao, gigutom si Kristo. Kay ang tinuod na tao, gutomon man na. Ang muna niya ako katwa, gutomon sa kanisiya. Sa Mateo 4:1, si Kristo gigutom. Nagbuasa siya sulod sa 40 kadlaw. Nagpuribangan na kasi Kristo matuod na tao. Ikaduha, si Kristo giuhaw. Ang tinuod na tao, uhawon. O 1:4:8. Si Kristo giuhaw. Ikadulo, si Kristo matuod na tao kay dunay dugo. Ang dugot, ang tao, ang tinuod na tao na di dugo. Gawas o kung ano yung dugot. Nabas Biblia na ha. Nasa Lucas 22, si Kristo nagampo o miyaga sa iyang singon. Sama kayo sa dugo. Unya si Kristo namatay. Ang tinuod na tao mamatay man. Mamatay ang tinuod na tao. Gawas sa itong ipahilayo. Isang kwa sila Ilya sa mamatay. Pero tinuod na po siyang tao. Kaya ano man, ay exception na to siya. Nga, si Kristo lahit siya ang klase nga tao. Tao kayo siya lahit sa klase nga tao. Kaya naman,
Ayon sa nimo ngano lahi siya kay gilain man siya daan una wala siya tapni sa sala di ba wala siya tapni sa sala una ikaduha punto mo nang mingon ko nga si Kristo lahi siya nga tao karon unsa may prueba nga si Kristo ang tao pod ang tinuod nga tao ang matuod nga tao dunay bukog si Kristo dunay bukog mingon si Kristo hikapan ninyo ako kay doon ako'y bukog bukunod naibukog si Kristo karon mga igsoon unsa ba may supangkon sa tong katwa nga si Kristo dili tao na ako na mga kamabutan gikan Dios sa baba ni Kristo Juan 8:40 ringo si Kristo nganong nagtinguha ang mga kabukag nga pagpatay kanako nga tao nga nagsugilog kaninyo sa kamaturan kung sa gingon ni Kristo nganong nagtinguha kamo pagpatay kanako nga tao nga nagsugilog sa kamaturan si Kristo tao sa ato pa rin mga igsoon kay tao man si Kristo naa ba siya naa sa Mateo 24 si Kristo gipakasama og anak sa tao si Kristo gipakasama ang anak sa tao yan ingon niyon ang anak sa tao mubalik sa kalibutan uban sa iyang palagi isa man anak sa tao si Kristo ano gitawag mag anak sa tao si Kristo kay tao man si Kristo kay ang anak sa tao ang anak sa baboy busa kay si Kristo gitawag og anak sa tao therefore tao si Kristo na tinuod mga tao si Kristo tinuod kay tinuod na matay tinuod na banaw o tinuod na dunay kaliwatan ang tinuod na tao dunay may kaliwatan kasalamat dili na kutob O kanto ang pamatuod to sakop sa affirmative sa sakop sa katong 20 vendors karon panahon na sa pangutana ni mo brad GPM God's People Ministry o na yang pulo ya karon ayo sa karon imong ni karon ang iyahang pamatuod sa Kristo paminaw ba ayo karon pamanahon mo sa pangutana di pamatudan niya nga Kristo tinuod na tao karon ni kara nga si Kristo dili tao time start now dili pangutana Pangutana 5 minutos pangutana. Ang pangutana din matuto nimo nga si Kristo tao. Ang inahan niya si Maria. Doon ba siya mahal? ito ba una siya ay amahan pero dili amahan sa unod nun pero nagpuroy pa ka na kasi Kristo tao tungod kay si Maria si Maria na himong inahan ni Kristo kaya anak ko nimo kasi Kristo lahing siya sa ubang mga tao kaya ano man kay si Kristo i-exception siya gawa sa sala dili pinagi sa sexual intercourse pero di man isagwa siya amahan sa unod nun doon na siya inahan sa unod nun puroy pa ka na kasi Kristo tao kay doon na siya inahan sa unod nun nagpasap sunod pangutana Ikaduha pangutana. Yung sa nimo pagkuy ba kapatuod na tao si Kristo. Nga ang pag-anak ni Maria, itaw ko si Kristo Mary. Hindi man siya anak sa lawas nun. liko na ka si Mary karon usaha man kuno pagpamatuod nga si Kristo tao mao kini gisaysay bago pa lang nako gisaysay nga si Kristo nga kay mo kog tinuod na tao naa man sa Biblia gawas gikan Dios baba ni Kristo nilo si Kristo ako tao kumusulti ka ni si Kristo tinuod na busa kay tinuod matuod ang iyang gisulti matuod iyang gisulti ka siya tao una si Kristo namatay si Kristo gigutom si Kristo giwaw pruy ba ka na nga tinuod siya nga tao mao to brad sunod pangutana Ang pagutana, bakit pa ni Kristo din diha? Ako di taga-dili ang kalibutan. At mo taga-dili. Yung sa nimo pagpot. Yung sa nimo, tinuod pag imong gisulti nga naging si Kristo. Ako di taga-dili ng kalibutan. Kamu taga-dili. Yung sa nimo pamatuod nga. Siya tao nga siya di man taga-dili. ito ba kanang imong pangutana nga si Kristo dili taga-dili sa yuta referido ka na sa iyang pagka-Dios wa man ta maglali sa iyang pagka-dili sa yuta kanang iyang pag-ingon nga dili sa taga-yuta sa iya ng pagka-Diyos sa iyang pagka-tao out of topic ingon mo nga si Kristo di taga-dili yuta sabot ana nga siya Dios sa iya ng pagka-Diyos wa mo maghisgot sa pagka-Dios ang hisgotan pagka-tao sunod wa lagi ningon magkakanat ganang mga sa taga-diri tao lang ayaw maglapas og lain nga topic sunod pangutana sa iya ng pagka-Diyos brad wa kay lain da Ang tinuod nga tao si Kristo. Ha? Mamatay siya. tinuod na matay sa tao Ayaw mo ano. Kristo Kristo
Sa mga klase mo ko na 1 Pedro 3:18 sa makausa si Kristo namatay. Diha sa tawanon si Kristo gipatay. Unsa dihay namatay si Kristo sa iyang pagkatao. Therefore si Kristo tinuod nga tao.